Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flower Stall 148. Uban sa tong tagsa-tagsa kakatuyuan ato sa bihalad nining santos nga misa kining mosunod. Healing of Nathan Thomas Ho, Tate Segura, Eddie Aya, Alberto Kailan, Ruben Magale, June Ong, Adora Wong, Zenaida Ho, Angelina Go. Thanksgiving for blessings received offered by Attorney Payongot. Good health of Mrs. Chin Lam, Flora and Florentino Dadang, Arlinda Paras and family, Joseph Espilita. Birthday blessings of Joseph Gabriel Maaghop. Safety of overseas Filipino workers and migrants. Thanksgiving and special intention of Elisa Chongbian and Karen Maaghop. Eternal repose of Bienvenido Conciso Gamaliel, Antonio Edgar Marino, Marlo Lucio Josefa, Gregoria Lawrence, and all the souls in purgatory. Alang usab sa mga katuyuan sa mga benefactors and sponsors of the Paulines TV Ministry. God will provide for all that we need here at the table of plenty. Oh, come and sit at my table, where saints and singers are friends. I wait to welcome the lost and lonely to share the cup of my love. Unto the feast of heaven and earth, come to the table of plenty. God will provide for all that we need here at the table of plenty. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hinaot ko nga unta ang kaluoy, ang gugma, ang kalinaw sa Ginoo manaon ta sa kaninyo o sa ato mga igsuon karon nga nagsimba diya sa ilahan ta sa tagsa kapanimalay ning santos nga misa. Unta ang kaluoy sa Ginoo maghatag og kayuhan sa mga sakit sa lawas o sa kalag ug kalinaw sa inyong panimalay. Para maandang kita pagsaulog ning santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. You were sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison. Kyrie eleison. You came to call
Ila sa Dios magagagahom sa tanan, pasulo ng atong mga sala, dadong adto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Magampo kita. O Diyos na gamhanan, punang among mga kasing-kasing sa gugma si mong kahingpitan, dungagi among pagtuo, nga sa imong way puas nga pag among mga bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo diya sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Anak, pagpabos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tawo malipay niini, labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikawng tawo, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya ang Ginoo, mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, og mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tawo, nga mga mapahitason. Ang kadautan,
migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tawo, makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagsadya, awiti ang Dios sa witig pagdayig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Ang amahan sa mga ilo og tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios nagahatag og puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Dios, imong gihatag daghang ulan ang imong kabilin. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong arol. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo ni ini. Sa imong kaayo, Dios, gitagana mo kini alang sa mga kabus. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala kamo muduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo. Sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiob ug sa bagyo. Sa lanog sa trumpeta ug sa usa ka tingog, sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangalyo po sila sa Dios nga muhunong naunta ang maong tingog. Hinunua, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion, ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem. Uban sa linibok ka mga anghel niini.
Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tawo, ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus, nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa niya na kaadlong ipapahulay, miadto sa Jesus sa balay sa usa ka inilang Fariseo aron mukaon ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Namatigdan ni Jesus nga di pipila ka mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug miingon kanimo, ayaw siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka kung mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo muduol ug miingon, higala, balhin nga re sa minasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka at tubangan sa tanang mga dinapit. Kung kadtong nagpataas, kaya nagpataas sa iyang ipaubos. O yung nagpaubos, ipataas. Kung miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong silingan. Kay sila mo balos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Magkumpira gani ka, mao'y dapita mga kabus, mga bakul, mga piang, mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gawa sa ika-22 ka Domingo karon sa tuig sa simbahan, no? Karon sa Pizza 28, daghang ang nagpista ani ni San Agustin. No? Ato mga igsuon sa Inayawan karon, no? Nagfiesta sila. Ato mga igsuon sa Lagtang
sa Naga. No? Inuburan, yeah. Pista sa sila. O may pista ninyong tanan. No? May tingali nga, no? Maminaw ta sa pamalandong ni San Agustin, bahin nining gitawag to mensahe sa Domingo karon, ang pagpaubos. Be, kanang mangutana sa kaninyo, be, tubagin mo ha, pataas sa kamot, kanang sa gamay lang kayo ba, kinsa man ninyo nga rin mapaubsanon. Ha? Pataas, pataas. Good. Hindi lang sa ko. Ha? Pagka-proud, yun nila eh. Kaya atang usubong pangutana. Kinsa man nyo din mapasigarbuhon. Pasigarbuhon. Taas kamot. Masa mo abstain mo tanan dia? Aha. Bantay mo. Igogil mo sa... Ha? Mga isuan, Pong San Agustin, no? Para niya ang kining pagpaubos mo gini sentro sa kinabuhi sa pagtuom Kristohanon. Center gini siya. Unya, para niya nga way makasunod ni Kristo, gagawas kung siya mapaubsanon. Sa iyang eksperyensya ba siya pagpa-ambit niya sa iyang eksperyensya kinabuhi ba? Ningon siya, nga nakaamgo siya ba ang kanato bitang ihang kinabuhi nga kanang nagkaguliyang napuno sa ingon nato kasubo kadaot katong hitabuas sa kinabuhi ba ningon siya nakaamgo siya hinungdan gyud adto mao gyud ang iyang dakong garbo unya karon nakaamgo na siya diha na balik siya sa Ginoo, ang Ginoo na diha kaniya. No? Diha sa makatakamtam og tinuod nga kalinaw ug gugma. Mabitaw nga diha nangutanan niya kanang unsa may imuhang yun sa mga pagkabot na nagitawtog kahimta nga magmalinaw na kasing-kasing. No? Napuno na kas kalipay. Nagibatan nimo ang Ginoo na kanimo. Ningon siya, nay, mao kini. Mao kini ang pamaagi. Una, pagpaubos. Ikaduha, pagpaubos. Ikatulo, pagpaubos. Ringon siya, pangutanon siya sa gatos kapilo, ringon siya o sa gatos kapag paubos. May po niya. Pagpaubos yun. Mga iso ng pagpaubos mo ni pundasyon sa tanang mga virtudes. Ang pagpaubosan mo ni inahan sa daghang kay mga gitawag na ito hiyas sa virtues. Na makatigol kang magpaubsanon ganita, masinabtunon biyata. No? Ang tamang magpaubsanon, matuhoon siya. Ang tamang mapaubsanon, no? Mapasailoon siya. No? Unya, makigdait siya sa katao. Na ang mga hiyasa ba? May inantuson siya. Basta mapaubsanon ka. Mabitaw ang tamang mapaubsanon, ang kinabuhi nato, murag kontento ta, ug magmalinaw. Di ako gikasal, 50 years anniversary, golden, no? Nga mintas nagkasal ko nila, akong gidayag ba? Akong congratulate sila, sus, nakaabot din mo 50 katuig, no? Buutan juga agyon ni banak tingalin mo, no? No? Nabuutan kang asawahan, no? Na ako silang gidayag, no? Pero nagtanaw ako sa bana, mapahiyumon kayo siya ba? Ngayon na siya buutan.
Pero tanaw ko sa babae, nagyamid man, ay. Muna, pag humangyod humana sa misa, diyan namin sa misa, reception na namin sa table, ang ginan ko nga, kung sa may sikrito ninyo nakaabot o sikrito na katuig, sa may sikrito ninyo ba? Tingali no, kini mo bata ni mo, buotan tingali juga nino. Kaya nga sa, asa ko buotan na nagod. Tiguang na checks boy lang gihapon. Kaya pasti lang batasan na Jesus mahubog na murang nag-iro. Manapad niya na. So tiyan ka pa din, sus, kapila na good me, maghapit o buwag. O nagbuwag-buwag ng mga ibin, nagdauli lang. Nga makubisa lang mo, Pader, taghan juga matintal na kini akong bana, akong hiluan. Pagkagrabe. Nga, ikaw nga nung niluhot tayo mag-50. Usapan. Usa may sekreto ninyo. How did you do it? Yung sa, padre, kawan lagi ni. Kaya bang adjust. Adjust, di-adjust, adjust, di-adjust, adjust, di-adjust. I-adjust, bisa di na ma-adjust. Sabton, bisa di na masabot. Paubos lang yun. Kaya doon na yun magpaubos. Kanya, tinay sa paubos na mo, nakalahutay mi. Kanya, ko, anak siya, higugmag yapon ka niya. Ang higugma, bisag ingon na siya anak, higugma lang gihapon. Tiguang na baya, pero na ang gugma. Pero, pagpaubos, Pundasyon yun. Pundasyon yun siya. Ngayon, naisuon, timan ini ha, kita giluwas ta sa Ginoo, no? Tungkol ang Ginoo nagpaubos. Diyos yan nagpagkatao, dili ba? Unya, tanawa, ang Ginoo na himugso ng kalibutan na ito, kay dunay babay, nga simba nga nagpaubos. Sa lugoon, nga, kabus sa Ginoo. Unya, timan isa, giingnan ta sa Ginoo, maluwas lang ta kung kita magpaubos sama sa gagmay bata. O ganun giingnan siya itong anikaron, nga ang pagpaubos nga tao maipataas. Kaya unsa magyud ang pagpaubos, kung unsa mo mapaubusanon. Si Santa Teresa de Avila, na patron sa Talisay, no? Pung pa niya, ang pagpaubos ko no is, muni, caminar libertad. Karang paglakaw diha sa kamatuuran, pagpuyo sa kamatuuran. Ang pagpaubos ko no mo ang pagpuyo to live in truth. Unsa man na, ayan eh, ang tao nga paubsanon, kung siya, muangkon siyang sala, o mahibaw siya nga siya makasasala. O kinang tao, kini mga tao bitong kanang paubsanon, no? Di gini sila manaway. Kaya ba sila makasa sa sila? Nagsawayaw na sila, pero sakita na sila. Pero kamaos lang mo process. Kaya ilang gamito na itawag itong paagi nga sila mabadlong lang arang ilang kinabuhi. Ang tao nga di mapaubsanon, di yun ba ang kuna siya sa inon mo kumpisal? Kumpisal mo kumpisa. Di gina mo angkon. Ang tao nga naas ka matuuran, no? Ang tinong paubsanon, siya makibaw sa iyahang mga talent, sa iyahang mga gasas kinabuhi. Kaya iya ginang gamiton pag-ayo, palang buong ginang niya. Iya ginang buhaton ang sugos ginuubang nga kana, let it shine to the world. Ipakita sa kalibutan, harong pahimuslan sa kalibutan. Mga tao ng mga paubsanon, gamiton niya, harong pag-alaga sa katauhan. Pero timan ina, kaya mga tao nga kansang abilidad, taguan ni mo, kaya lagi mo paubsanon ka, niya mo gamiton, mo na kita ito fake humility.
ug ang tao ang pabsanon mga igsoon. Sa iyang success gyud sa kinabuhi. Sa iyang success sa kinabuhi. Timan hibaw siya nga kini tanan iya sa Dios. But he will always give glory to God. Di gini ang kono niya. Di gini siya, I'm the greatest. Di gini siya, it's always for the glory of God. Hibaw gini siya nga di niya sa Ginoo gini. Dili siya. Ang tao nga proud, so sa mga hambog, dako kay go, pareha ka itong istorya nga, kanang diay hulmigas, unyang hulmigas, nitungtong siya sa elepante. Nilipante, nagdakaw ng elepante, nilabang elepante sa taytayan, at mag-ayo, mo na pagturo sa elepante, nikuto ang taytayan. Naningon di ang hulmigas, sus, pagkabugat, dako. Liki ng taytayan. Magsuon, who are we? Wa kita. It's all grace, it's all Lord's wedding. Una ay maayon na itong hitabo kani, it's the making of the Lord. We cannot claim it to ourselves yun. Dili yun. Mabitaw, importante kay mga igsoong na kita mapabsahanon ta. We have to be humble. No? Pero ang kinang pagpaubos na ba yun, no? Tuhan ika? Kanang, di binisayon yun. No? Di binisayon. Naani, kay, kinamagod sa, it's a habit. It's a virtue ba? Habit, kinahanglan nag-practice yun. No? Nag-practice. Mabitaw nga, sa Ebanghelyo karon ang Ginoo naingon nga, usa ka practice ba ito nimo nga, nagkamutig yun nga, wisag sa paglingkuray lag pagkaon, ayaw diha pagpataas diha. No? Try to be humble. No? Sa lugar, ayaw pagpa-honor-honor diha ba? Bisa lingkuran na lang. Unya, sa kinahang pagbasa sa mga, sa unang pagbasa ka Sirach, diinan nga, aron ikaw, ang mapabsanong tao, mao kini, manikamot yun siya nga siya, bisag unsa ka magiita niya, he always listen, naminaw yun siya, bisan unsa ka ubos ang tao nga iyang katubang. Kaya ang tao nga gito kang bugiro, kay bright siya, may doctorate siya, lagi na musulti ka nga ordinaryo, di mo minaw. Pero if you are a person that listens, maminaw yun. Bisag unsa ka ubos, bisag ka ubos, mapabsanon ka na. Pero ang labing importante, mao kini mga igsoon, haron maangkon na ito ang pagpaubos, ang pag-ampo yun. Kaya ang pagpaubos, humility is a gift from the Spirit. Ampo kita. Ampo. Ug na ako'y gamayng sugyot diha ninyo. No? Sa pag-ampo. Suwayi kini. Kaya ako nag-isuwayan, it is effective dire ka na ako. Ingon ini. Ampo gani ka, labi pa ka ng ampo nga before going to bed or ampo nga after going to bed. Ayaw pag-ampo nga maglingkod o maghigda. Maghigda na ka, Ginoo tabangay ko makamata ko ugma. Ayaw. Suwayin Suwayi og luhod and then pray before going to bed. So yun na. Kung nag-isuwayan, suwayo sa ibatan nimo, luhod yun. Luhod. Diba ka dito makaton nini? Ako parokyano, usay ko gikupisan lang ko nga lingkod lang. Isa, Nyor ay lang ko palingkuran, mahimog muluhod lang ko. Mahimog muluhod lang ko kay muluhod ko mura mag itawag tog murag akong pagbati ba. Na pagbati niya nga murag ang pagpaubos niya mas nindot ang pamati. Yung lain pag yun. Di sa akong parokya, nga mo gitaw diha nga, kanang muluhod bitaw gikas pultahan padung dire, Ginoo dire. Nga akong gibadlon ko, ayan lang lingkod lang diha, mag-ampo di sa sakrament. Sa inyo lahi ginyo. Na magluhod ka. Lahi yun. Suway. There is something in it. Something in kneeling down that somehow nga ikaw magluhod, makatagamtam ka, nga murag ka na ang sakripisyo ug penitensya ba? Ang imong pag-ampo, mas mainiton tugaya. Mga igsoon, ang pagpaubos, grasya kini, nga gasa sa Ginoo. Paningkamutan tanan, kay labaw tanan mga igsoon, kining gasaha,
Ha? Di lang na makapahimuot sa itong isikataho. Labos na nan, makapahimuot kini sa Diyos. For the glory of God, let us try to be humble. Amen. Ako sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan, mabuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Manamkod sa lang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen, gisag-isugon ni Poncio Pilato. Gilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Kitulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Naglingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, araw ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagpangalyo po, mapausanon kitang mudangaw sa Amahan, inubanan sa pundok sa mga santos, mahangyo kita pinaagi kang Jesus, ang tigpadiwala, nga magdala sa bagong kasabutan, ug miingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga obispo, sa kaparian ug sa mga diakono, nga makalahutay sila sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong Presidente, Rodrigo Duterte, nga makabaton sila sa kalinaw sa hunahuna ug kasing-kasing, aron mahimo silang tako sa pagpangalagad sa katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga nakatigom niining santos nga misa, nga makabato na kita sa tinuod nga espiritu sa pagkamaabi-abihon, nga wala magtinguha nga daygon ni magapas og balos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga pinaagi sa kamatayon, gitawag ngadto sa langitnong Jerusalem, nga sa katapusan, mahilakip na sila sa mga anghel ug mga santos sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo sa kaangayan, manglalaban sa mga kabus o sa mga nagpaubos. Itugyan namo ang amo ang mga pangamuyo nga nahasim walay pagkakupos nga kamagihatagon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bless the work of our hands.
Igsoon mag-ampong kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahong sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo kining santos nga misa magdadaon tangari kanamo sa imong panalangin. Ug malalang dinhi kanamo sa iyang gisag nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang namibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angayong matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunhay magkagagahong sa tanan. Angayong matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa tungod sa kaluoy, sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo, sa kinabing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyag silang way hunong nga pag-awi. Santos kay ginutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ra pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha sa yagpan, ipasalamat kanimo ug mipikas. Mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kino pag-usab ug midayi, mihatag din ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini ug imna kini akong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kami giisip, nga ngayang matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas tugo ni Kristo, mahiusa diha sa Espiritu Santo. Inundumigi nimong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inundumigi sa mga igsuong nangamatay, malao mo nga banhaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sila pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, magkaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kaniya magkagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Mangay kami ginuoy mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. For thine is the kingdom, the power and the glory, Sa Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na naman naag kaninyo. Pakita pa nag-inig suunay. The
Kining Kordero sa Dios, nagawag tang sa las kalibutan mula katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas na Kristo abot ang pagkada ko sa kinabuhing na. Justified in Him alone are we saved. When will use His running in search of hollow meaning? Let His love be the hunger in your soul till it overflows with joy. You yearn to know. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pans kinabagikan sa imong lamesa. Magligong tag kanamo kining pagkaon diya sa imong gugma. Aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among kaigsuonan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Paitudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawat na nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkamgong gipili siya, aron mahimong santos. Na mga iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong pagsalamat sa mga igsoon atong abag ning Santos nga misa, atong choir, the Brothers of San Pedro Calungsod Choir, atong pilgrims, the Oblates of St. Francis Naga Parish, World Apostle Fatima, WAP Basak Mandawi, Couples for Christ, Cluster 2, Tabonok, ang atong Pauline Cooperators, the Offerers, APC Seriaga Humawas, and APC Joy Catalia. Salamat din tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Naman dahil ka diya sa kong tupad. Kanidar akong gawat. Pinakong manlakaw ta. Lakaw, pero galibog akong okay si
kinsa may atong adtuon ani nga duha man ding namatay nga dongan atong kaliwat be. Bitaw eh. Unsa man sa nismanding gasinam sa noon namatay si Inko namatay sad. Yapas. Wa ba ka ni sila nagtiksan na yung duha, no? Makulang na nila. Magdungan sila kamatay. Nya, karon Karon sa man ni nato. Kisa may unahon na itong duaw kami natay ato tang Inko o ato tang manang Layla. Sa buton lagi tani kay matud pa bis kakaraanan. Nga kana kunong naagani magdungan og kamatay dili gid kamo atambo utong usa magpili ka kisay mo atuon. Uy, magmahay na ko si Inko dili na ko duaw ng iyang haya. Uy, mao na di. Sa kabaya. Nya unsaon man kay manungo man kuno magkanit-kanit naman na. Nga na kay proba nga manungo. Usa og pagpanungo ano namatay naman na. Oy abi nimo sultihan ta ka kadto si Inko pinangga kay ko ato. Unya karon nga namatay siya dili na inuong kumutambong siyang haya. Yung sa man ato aning mo suko mo sa nanay kon adto ta dugano na tong ato. Hala adto kang manang Layla adto kong Inko. Magbuwag ta. Ang dili ba ka pwede magtapon-tapon di magtagsay na lang tagduha. Maputol ni forever na to. La ay. Ay bubalik ba sa duman sa lubong. Klarohon tani kalain be ani uy. Unsa magin para na unsa ay pagkalabad mas may pagmangutan ng Monsignor kung unsa ngano man ni anong di man pwede ta magtabok-tabok og minatay. Bitaw uy. Oh. Kay ako ba igo ra be kung sunod sa katigwanga nagtahod biya gid ta. Mao gani nga atong ipangutana. Sige. Sa ito pa ako, nili mo tapon-tapon, di na mo mga matay. Patay pa lang. Kinsa biya nagtudlo ang nantinuhan sa buktot. Pero, raba, tinuloy pagkasulti sa parokya, daghang kayo ng una-hunaa. No? Unya, no? Ay, nagtuo ka mo. Muna mo sa kabutang nga gitawag patutuo nga dili ang ang tuhuan. Nga naman, sukuhay mo na sa sugo sa Ginoo. Hibaw mo, ang sugo sa Ginoo gyud ang iyang pangayo nato kaluoy mercy gyud, no? Mercy. Tanaw ra gyud ang corporal work of mercy. Unsa may gisugo diha? Kakita unta gyud mo alalay diha sa paglubong sa minatay, to bear with the dead. Corporal work of mercy na. O sa ato ang gitawag tog spiritual work of mercy. Kita giawhag tag gyud kanunay. Nakita mo alalay mo hatag og gitawag tog alibyo, compassion sa nga nagsubo. Unya na gyud ang pag-ampo gyud alang sa mga minatay. Mo ampo gyud. Una wag gumiingon na Ginoo nga usalay ampo itong pikas. Mo gyud ang sugo sa Ginoo yun ini sa kaluoy ang kaluoy way kinutuban. Muna nga ayaw kahadlok, no? Bisag pila ka mong matay pa rin tinayo, tuyok-tuyok ka na, no? Kaya nagbuhat ka og kita wag tugbuhat sa kaluoy og panlanginan ka katong di mo labang mga matay gyud mo do. Pero katong mo ampo gyud mo duyog sa kalipay ka sakit. Katong nga mo halas na pag-ampo kamo panlanginan mo sa Ginoo tungod kay ang inyong gibuhat ang sugo sa Ginoo nga kita mapakita kita kaluoy sa atong isa ka tawo. Usaray balaod yun kaluoy sa Dios. Ana kalimti tanan wa nay nada. Manlalaban ako sa buhing pan, manlalaban